Una sa tanan, may buntag ka na tong tanan. Aniya kita nining matahom kabuntagon, labi na gid sa paghalad sa atong mga kinabuhi, diha sa atong buhing Diyos, nining diha sa pagsimba, diha sa mapaubusanon, diha sa adlaw-adlaw. Atong hinumduman mga igsuon nga ang atong ibanghilyo niining kabuntagon ang yang San Mateo Kapitulo 19 versikulo 3 ngadto sa 12 sumpay ni kagahapon nga ibanghilyo no nga nagtudlo si Jesus may tungod sa pakigbulag mo iyang title sa atong ibanghilyo no. May igsoon ang ating ibanghilyo ini kabuntagon. Nagitgot kini sa bana ug asawa human sila makasal diha sa kaminyoon. Atong hinumduman sa pagkasal pa sa mga bag-o pa sayon kita munang gingon nga sayon kayong sultihon nga till death do us part. Ang kamatayon ra ang magulang kanato. Sayon kay ta motubag sa atong obispo o pare kung imo ba ikaw bana imo ba higmaon ang imong asawa o ikaw asawa musubmitar ba ka sa imong bana. Sayon kayo minguntag oo. Kay napamanta sa kalayo pamanta alagiting murag init bitaw nga diya sa tong pag sakramento sa kaminyon pagkasal na murag alipasa pag atong lawas ba una nga wa pay labi na wa pay mga anak kuan pa kayo agresibo pa kayo usag-usa ang atong Ginoong Jesucristo gibitik pinaagi sa pagpungtana sa pila ka mga Parisiyo. Miingon sila nga ang bana pwede ba nga mubulag siyang asawa human niya sulati sa pakigbulag. Atong hinumduman nga dili kabubuton sa Dios nga magbulag ang bana ug ang asawa. Mo ginang hinumduman nato. Mo gina iyang kasabutan nga walay katapusan nga kasabutan. Kay nagsaad ang usag-usa sa tubangan sa Dios nga ang kamatayon ang ray magbulag. Ang kaminyoon nga giusa sa Dios mga igsuon sagrado sa mata sa Ginoo. Musugutag sa dili. Kay gisaksihan kini sa obispo o pare ang nagkasal nga maoy nagkasal nila uban sa mga maninay og maninoy. Akong basahon pag-utro ang versikulo 4 ngadto sa 6 nga nag-ingon si Jesus mitubag wala ba kamo makabasa niini sa kasulatan nga sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki o babae. Nag-ingon siya tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan og inahan og mutipon sa iyang asawa og silang duha mahimo ng usa. Busa dili na sila duha kundi usa lamang tungod niini kinahanglan dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Atong hinumduman diya sa kaminyoon nga magkadugay na unta magkalami na ang usag-usa. Sa dihang nagkadugay na, diha na, nang gawas ang mga garbo sa matag-usa,
Pag ang pride na gani ang musulod sa tao, either bana or asawa, gani ang musulod sa tao, malimot na dayon kita sa gisaad or gipanumpaan. Both side dili na dayon muangkon nga nasayop ang usag-usa, mabana or asawa, kay naa kita diya sa kapungot, mo desisyon na lang dayon ta nga wala naman ta magkasinabot, magbulag na lang ta. Ang bana na garbo, dili makapaubos, ang asa mausad. Ito numduman, sa wala pa'y anak, grabe yung panaad niyo sa Ginoo, ang Diyos nagkuhan sa inyo. Tapos, nanganak na mo pila ka anak, nangulitaw na. Subo lang kay paminahon dito na mga bata na, ang anak na, bilaga na, ulitaw na. Niabot ang punto kay itong ano good, ang usa, wala na may pagpaubos. Yung sayong kay sultion lagi ng kuhan. Pero lisod ang atong sabton. Wala na'y pag pinasayluay ang usag-usa. Ang resulta, mudesisyon na lang dayon, nga magbulag na lang ta. Kay wala magkasinabot, bisan daghanag mga anak. Unang gingon na ito nga, tungod sa, gingon nga, nganong nitugot man si Moises, tungod kay gahi man kamog ulo. Ang kagahig ulo, mo ginay mo resulta, muhatod sa dili maayo. Ato sa ding i-relate, no? Dili lang, karon nagisgot man ni sa atong literal nga kaminyoon. Diya sa atong banag asawa. Ato uning i-relate diya pud sa atong espirituhanon nga kaminyoon. Nga kita isip mga alagad ug sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo nga gipialan sa katawhan, no? Mausap kita mga alagad sa Ginoo. Diya sa atong pagdawat sa dihang giordinahan kita, sayo nato ang pagsunod or musunod sa Dios. Kay sa gingon ko nang agresibo pa kita, mahimo kung usa ka obispo, pare, inila o sa pa diha. Mainila ko tungod kay apay mga sitwasyon. Sa makadugay na gali, mawala na dayon ang atong gipanumpaan sa Dios. Kay misulod naman ang garbo o pride sa gingon ko nagina kanato. Mingon lang dayon ta nga ako insakto. Sila sayop. Moingon lang dayon nga muundang na lang ko sa pangalagad. Muingon lang ka, musunod na lang ko sa Ginoo, dili ko sa tao. Ana. Kay kano man ang garbo naman. Usalabi na kay anak bitaw. Bubantayan na ng anak. Kanang anak, kung nanagiging mong anak, gina, diha na musod ang Friday mo, dili ka na kantigo pagpaubos na imong kagalingon. Daga na kablimon sa imong kagalingon. Ana. Pero, buton bitaw, di pinakabuton sa Ginoo. Pinakabuton sa Ginoo. Kabuton sa Ginoo nga, pagsugod, laho tayo. Sa inyo lang mga sitwasyon datong pamilya mo lang yung nga kuan gyapon o say di makapadayon to ni mga sugar di babugatan matumba na lang magpaurare lang dayon. Sa katapusan akong basahon ang atong unang pagbasa sa Ezekiel kapitulo 16 bersikulo 60. Nga nagingon, apan hinunduman ko ang akong kasabutan uban kanimo sa batan-on ka pa. Og himuon ko
uban kanimo ang usa ka kasabutan nga walay katapusan. Mo ginanggan. Makadumdum man ko mga igsuon sa manag-uyab pa mi sa akong asawa. Sa trabaho mi sa Joy Mart. Among katagaan man mi panahon nga magsimba ginabuntag Christmas alas 5. Pag humano duty dahil mi puguli dayon. Kita ko nga pag panahon sa Kalinaw ang pare panahon sa Eucharist prayer, madugay man ang pari na dito iyang giagak nga tigulang na nga pari. Panahon sa Eucharistic prayer, katong tigulang nga pari nga giuban siya giagak sa altar gikan sa Kristi, muy mag-recite tong Eucharistic prayer. Ang pari nas kilid daga uban lang niya ba. Pag dili na sa dia portion, yun ko lang po siya. Pag panahon sa pangalawat, ngalawat din po siya. O, unsa ka importante di ay ang ano nga tiguang hinon wala sila'y asawa. Unsa ka importante di ay da. Bisag tigulang na sila. Wa dili na makakay pagpasod, wa tigulang naman lagi. Tungod sa kay nga silang katigulangon naagapon. Nakita nako nga na day ka unsa ang kabililhon ang imong tawag utahas diya sa Ginoo. Asa naman ang gugma sa atong office o atong tawag? Asa naman ang atong pagsubitar? Dili sa gingon ko na dili gid magbulag ang atong obedience ug atong pagsubitar. Mo ginagwa sa Ginoo. Ang atong mapaubsanon ug ang pasensya diya sa matag adlaw. Mag-uban gid na sila. Kung naa ka na nga kanang mapaubsanon ug naa kang pasensya na. Dili anong garantiya pero ato mo ginagihatag sa Ginoo to nga kinahanglan mo ginatong puy-an diya sa taga isip mga alagad. Paunsa kita makalahutay. Naman tayo mga sitwasyon na labi na kay pamilyado ta. Badayon ta. Nga ang Ginoo mo'y kuan nato sa diya sa atong paglawig na. Ligon ka nato sa diyang nagpadayong kita sa atong pag-alagad. Nga challenge diya nato nga diya sa atong paglawig nga ang Dios may imot o imaya sa atong makinabuhi. Mo atong ebanghelyo gihagyo tanan sa pagpanindog.